gikan sa Christmas hangtod sa Kwaresma, muending ta sa Pentecostes, anhi nato dinhi makita nga sakto gyud ang doktrina sa simbahang Katoliko nga usa ka Dios tulo ka personas. Ang Espiritu sa Dios ni kunsad tungod kay gipadala ni Kristo. Nya si Kristo mikunsad sa dinhi sa yuta tungod kay gipadala sa Amahan. Nya ang Amahan mao'y nagpakita sa katauhan sukad pa pagsugod niadtong panahon ni Moises og nagpaila nga siya mao'y nagbuhat sa tanan. So nagkahiusa na ning tulo ka personas. Usara sila pero tulo ka main functions, ang Amahan ang nagbuhat, Creator, ang Anak ang manluluwas, the Savior, og ang Espiritu Santo maoy magbalaan nato, sanctifier. Kanus-a man ta mabalaan kun maliwat ta ni Kristo? Matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo, ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako kamo usab ako sad mong ipadala. Nya kinsa tong musunod sa iyang mando mahimong balaan. Hilingi ay muntupad. Ina musta man karon balaan na ka. Ang wa mulingi mga sadan. Kanus aman ta mabalaan basta magsigi tag sunod sa isulti sa ilamdag sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo sanctifier man ni siya, tigbalaan. Mao na nga kun mosunod ta niya, di gid ta ma sudlag yawa Espiritu Santo. Naras pong santo, mahimo gitang santos. Nakaroon, unsa may isulti sa Espiritu Santo nato? Oh, by the way, unsaon man nato aron ang Espiritu Santo mosulod nato? Kibaw mo. Wasan mo kay ba? Imo gina siyang sangpiton. Naa naman siya nato. Pero imo gid siyang sangpiton. Imo siyang ingnon, Holy Spirit, come. Sa tuya atong tubag sa Salmo. Ang imong Espiritu og baguha ang naong sayuta. Ginoo, Espiritu, ingnon nimo siya, kunsari ko og baguhang akong naong. Ana. Awa, di ba? Ang imong naong, mausab dahi na. Ayaw pag atos parlor aron baguho nimong naong. Espiritu Santo mo isang pita, Ginoo, kunsari ko, balaang Espiritu, giyahi ko og baguha ang naong nako. Hilingi ang naong sa imong tupad. Ing na, pangutan na siya, ing na, tanaw ni mo sa kong naong, bago o daan. Hige na. Kung magtanaw kag daan, on sa imong bation, malipay ka o dili? O, kanang daan na kaig naong? O, ilisa ni mo, o, ilisi na, kadaan, ba na? Puol kayo na sa tanan. Ang naong yun nga bago, mao gyud makalipay na to. Mao bitan ang magbago yun kag pintal, at least imong balay, tukod kag bagong balay, palit kag bagong sapatos, bagong sinina. Kaya sige nalag balik-balik, hasta cellphone gani karon dali kayong mabago. Nga naman, og mudaan na god, wa na ilami. Wa na yun. Mao na, bago yun. Pero kinsa may mabago na to, ang Espiritu Santo. Unsa may una niyang baguhon, ang atong kasing-kasing. Kana bang inigmata nimo ikabuntag bag-ong gugma ang imong ihatag sa imong bana o sa imong asawa? Dili katong daang gugma, bag-o. Nindota, no? Kinsa din yung mga banaha nga siging hatag o bag-ong gugma sa ilang asawa. Taas ang kamot.
Anay usan ni isa, ang uban wa kasabot. Unsa man ang bag-ong gugma? Kato bang huna-huna atong bag-o pa mong nagkauyab? Unsa may imong tinanawan sa imong bana o sa imong asawa nga kanhi uyab nimo? Kato mo'y ibalik? Kato bang tinanawan nga murag mulapos sa gisulob? mudot sa kinailatman. Kamantay mo, ana? Kanang tinutukan ba nga? Sana? Killer look ba? Kanang makapatay bang tinanawan? Tutok ba? Tutok. Focus. Mao man ang tinanawan sa mga managuyab. Kasuway mong kuana. Karon di ko mo kumpiyansa og naay mo tutok na kong madre na ko kanay patay ko ani. Kay mabasla na tug tutok na mag daot gyud. Mao na bag-ong gugma. Hangyoa ang Espiritu Santo. Tinuod daan na kay nagnaong imong asawa, daan na kay nagnaong ang imong bana. Gani og imo nang tan-aon sa mata nga tawhanon, luod na. Pero hangyo ang Espiritu Santo, bag-uha ang akong naong asos. Musode na si imong kasing-kasing ang gugma. Mura dayon kag magpanikad, no? Murag nindot kayong gakso, nindot kayong istoryahon, nindot kayong duolon. Pero dili ganin ni mo sang pito ng Espiritu Santo, ang Espiritu sa demonyo mo'y musod ni mo. Ngayon sa maihatag sa Espiritu sa demonyo, gubo niya ang imong relasyon ni anang maong tao. Gubon. No. Mag-adam yung kawa na ilami. Lami kayong singhagan, lami kayong yawyawan, lami kayong balikason, kay gisudla namang kag-Espiritu sa demonyo. Ana. Kumusta marong inyong panimalay? Kinsa dinhing mga ginikanana nga sud aning niaging semana gikan atong niaging Domingo hangtod gahapon, wa gyud masuko, wa gyud kap yawyaw sa ilang mga anak or sakop sa balay. Taas ang kamot. Ha? Wa gyud ay ah, sige, tagaan ta mo bagong assignment ha. Gikan karong Domingo ha, hangtod sa Sabado nga moabot, ay gid mo kasuko, ayaw giyaw-yaw, ayaw giyog pamalikas. Nga hangyo agyod ang Espiritu Santo, pugni ang akong ba-ba, Espiritu Santo, kontrola ang akong kasing-kasing, hayagi ang akong huna-huna, nga maghatag takog maayong mga pulong, maayong naong, nining akong sakop sa panimalay. Sige ha? Kaya ako sa nang buhaton, mayingon sa ko, maghatag takog maing naong alang niining mga sakristan. Alang niining akong mga staff sa kumbinto na maigking inikabati sa akong tingog. No? Maigking. Ana siya. Nga og mauna na itong hangyoon, ihatag dayon sa Espiritu Santo ang gahom. Mauna sa unang pagbasa, nawagtang ang kahadlok nila. Ikaduha, nagkasinabot sila. Ang ilang mga pulong magkasinabot na. Nya nahimo dayon ang dako nga simbahan. Nga matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ang lawas ni Kristo nga dunay daghang bahin. Usara ka lawas, usara ka espiritu ang naglihok. Imagina ko no, kung duha pa kabuk imong utok. Ang imo bang una-una ba? Duha kabuk. Ang usa ka una-una, muingon, Aristo o Lakaw. Nya, ang imong usa ka una-una, Arisua Lakaw. Unsa kay bation sa imong tiil, no? Muingon ting imong tiil, pag-sure, dahi asa mang yun. Pero kay usara man ta ka una-una, usara ka sulti, ang tibok lawas, musunod. Nya, unsa may mahitabo di ay, kunaan na nato ang Espiritu Santo, mabag-o ang atong kinabuhi, ma-promote gining gitawag natog oneness or unity ang pagkahiusa sa tibuok katawhan. Mabitaw din sa atong parokya, mga igsoon, na agining atong baligyag slats. Moni ang unang pamaagi aron mo makakita na gilamdagan ba mo si Espiritu Santo or wala.
Katong gilamdagan sa Espiritu Santo, madasigon kay mo palit og slat. Katong wa lamdagi, magumbol kada kabating na nasad slat, nasad. Mailan man ako dire, kanang ina ko, nanatay slats. Ang katong gilabdagan sa Espiritu Santo, mukatawa. Eh, hey, maana. Hey. Mura mo ana pa gani. Mukatawa. Ang katong uban mo, ana, muawap ang naman. Awa na siya. So, tibuok kalibutan. Yeah, siya may nag-control sa tanan, gahong manisiya ang Espiritu Santo, tudluan taniyas kamatuuran. I-discovery ang kamatuuran. Unsa may na-discovery ros kalibutan na kamatuuran na di day kinahanglang butangag wire ang kana ba makigstorya ka ba? Sa una, singgitan man to nimo. Sa oy, mahimo ra to eh. Tawagon to nimo tuas layo. Basta naalay wire. Karon na-discovery nga wa di ay wire, pwede na di ay ta makahistorya. Awa, di ba karon? Ano na yung mga cellphone mo, no? O niya, salamat sad sa mga nalamdagan sa Espiritu Santo na kadiskubre, naghimo silag mga networks nga itong gitawag na karong social media networks. Niya, o saan ini, kaning, ang pinaka number one tingali ni, kaning, sana? Facebook, YouTube, Google, Instagram, kana bang usa lang nimo ka click mag-abot na mo tanawa unsa ang Espiritu Santo. Pero ay pagkumpiyansa kay kundi ta mangayo sa Espiritu Santo og lamdag, magamit sad ni siya sa yawanon nga mga buhat, magkahiusa sa tapagbuhat og yawanon. Nindot kayo kay dinis atong parokya, naa na tay mga nakighiusa nato nga gitawag natog mga online parishioners. Gawas ninyo nga mga territorial parishioners, naatay mga online parishioners. Nga tungod ani nila mga online nga nagsigig sunod nato, magsigig like, magsigig subscribe, maminaw gyud misa, nga tiwason gyud nilag paminaw, hastang mga advertisements ilang dawaton, ila ra gyud nang i-allow. Kay nahibaw sila nga kining YouTube, labi na kining YouTube platform nato or channel, generous ni sila, mo-share ni sila sa ilang income. Tagaan ta nila ba? Muna, last month, nakadawat ta og share nga 151,000. Oh, di ba? Nindot ana? Kaya na, kada ni mo paminaw, karoon pa sa kukibawan eh, kada ni mo paminaw, kada ni mo outanaw, view, niya mo like ka, mo share, mo subscribe, niya ang mga advertisement imong i-allow, kanang maong channel nga imong gitanaw, tagaan nag-share. Niya karon sa atong YouTube channel, nakadawat sa atong plaque, wa man ako madali, sige lang, nahatag naman ito itong Bernice, na niabot na tag mga 100 plus thousand na subscribers. So 150 na ta ka subscribers. Aba po, mahibaw. Niya, kung gusto mong makighiusa nato o niya, mutabang aron nga ang kinimanggo katong 151,000 nga income nato, share nato diha sa social media, ato nang i-automatic o butang sa atong charitable fund. Kay mag-average man tag 500,000 pesos sa atong mga charitable expenses kada buwan dinis atong parokya. Apil na natanan, tabang na mga patay, nangamatay, kana mga na-ospital, eskwela, mga waybugas, waybalay, tabang anak nila, apil na sa atong mga kapilya, mga parokya, nga mangayo nato din sa Duginabang, tungod kay mas lisod pa sila nato, at usang tabangan mo, average kinag 500,000 kada buwan. Nga nanatay 150 nga nadawat sa YouTube, pila na lang? 350 na lay kuwang. Karong sunod buwan, atong padakoon, unsaon man, sige lang gid mo, view, like, share, subscribe sa atong channel. Ngayon sa mga atong channel official, kaya kipang vlog, manso ni sa daghang mga vloggers,
ang atong official Patriciano Ubod. Aka na, mo na siya. Aka na di, 149 pa na. Niya ka na inyong tanawon. Niya human tanawa ang subscriber. Og 150 subscribers, mauna. Niya unsay content diha, inyo nang i-view, inyo nang i-like, inyo ra na siyang pasagdan. Sa kada ninyo view, ana, makakuha mo, makadahatag mo, o makashare ang YouTube nato og labing minus 1 peso. Niya kung kada adlaw mo, hatag ka na, muhimo ka na, 1 peso. Niya, maabot ang atong viewers o mga butang nato, mga 500,000 kada adlaw, 1 peso, pila ang adlaw. Adi mo ka mamukwinta? Kung ka... O gang 500,000 tibo kalibutan ba? Mo tanaw, niya, mo view, mo like, mo tanan, 1 peso, pila ang kada adlaw? Pila ang 30 ka adlaw? Ayun lang mo kwinta-kwinta diya. Nyamaw na siya ang atong i-share ngadtos katauhan nga nanginahanglan. Ma-imagine ninyo, unsa kadako ang matabang kung maghiusa ta? Nya daghan patag masyeran sa pulong sa Ginoo. Dili lang ka ng mga law-ay, mga violence ang atong ipakita kung dili pulong sa Ginoo. Enlightenment sa mga tao nga nangitngitan, pulong nga makapawa sa stress, makapawa sa confusion, makapawa sa atong mga sala, atong i-share. Nga at the same time, natay material reward, di na nato gamiton para sa pagpadato sa atong kaugalingon, ipaambit ya po na nato sa tanan. Nga kada buwan, so good karon, ug natay madawat, ako nang i-announce, nga ang ato sa mga charitable expenses, i-highlight po na nato kada buwan. Karon din ako ma-highlight next week siguro, ako nang masulti ninyo pilay atong expenses sa charity, nga unsay pinaka dako nga portion sa atong charitable fund nga na-spend. Ato ning buhaton aron nga makakita ta giun sa paglihok sa Espiritu Santo aron mo lambo ang atong simbahan og mahimong balaan ang atong kinabuhi. Ang Espiritu Santo ra gyud nag-guide ani. Sige, lingi ang imong tupad. Og nagduka kablita. Ingna, so good karon kada adlaw mo view na gita. Mo tan-aw na gita sa YouTube ni Patriciano Ubod. Kay ang atong pag-view nagtabang sa simbahan, nagtabang sa atong pag-promote o kahiusa. Manindog na tayo.